So akong pamatudan sa mabo nga kuan nga si Kristo matuod nga Dios. Ang adunay kultihon sa linatin nga kanayon nga fides querens in intellectum. Pagtuo pangitaon o sabton. Ang pagtuo mo niya itong sa mga sentro nining atong diskusyon. Naingon ang balang kasulatan sa Jeremias 44:28. Manalitandi gini ang pulong sa Dios, pulong sa tao, mas palibiron to ang pulong sa Dios. Isip si Brad Ewedi sa mga roaming nga debater sa Catholic Pitibender sa kuan nga this friendly dialogue. Ang Mikias 5:2 nag-ingon nga si Kristo Mika 5:2 nga sa Hebreo nga pinulungan, we ata bitlikim iprata lihot mimi ulam. Pasabot nga ikaw Bethlehem nga sa iprata nga usa ka Mesiyas nga gitagna dara nga gitagna sa nga usa ka diha na daan sa wapang kalibutan namo ni si Kristo eternal. Natuman kani sa maong pahayag nga usa ka Mesiyas nga tawo kay sa Isaiah City 14 usa ka babaeng birhen manamkon usa ka batang lalaki tawgon si Emmanuel. Mo nang Mateo 1:18 ngadto sa 23. Sa ato pa hinaw klaro kayo nga si Kristo na tao. Unya so wa pa siya magpakatao, diha na siya daan unsa may ang kahimtang o kinaya sumala sa kining John chapter 1 verse 1 sa Living Bible. Before anything existed, there was Christ with God. So wa pa man tanang butang si Kristo existido na. Sa Juan 8 kapitulo 8 na niya 8 nga 59. Juan 8:58-59 wa pa sa matao si Abraham. Ako mauna. So muna na ang punto diha mga brothers na diha na si Kristo. In order to crucified sa cross, nagpakatao si Kristo, muna na-incarnate siya, suma sa John 1:14. Yan, nag-ambit siya kunong dugo, ngadto siyang inahan. Hebreo kapitulo 2, versikulo 14. Muna, in order to die, ni-assume siya klawas. Kaya sa 1 Corinto 15:3, si Kristo namatay man. So, nansan sa cross, namatay. Pero being God, he joined his humanity but did not dissolve and damage. So, kay si Kristo, 100% man, 100% God. Asa mabasa na? Kolosas 2:9, ang tibuok nga Diyos nasa pagkatao ni Kristo. Roma 9:5, kaliwat siya sa mga patriarka nga tao, maong Diyos nga labing gamanan. So manang tinaw kayo nga si Kristo, matud pa ni San Pablo sa Pilipos 2:6 nga Christ was truly God. Sa ito pa, tinaw klaro nga si Kristo, matuod nga Diyos, suma sa akong presentasyon karon. Budi nang ka mangutana, Brad, na siya sa mga PD, punuan nga Diakono, diri sa maong area sa Bulacau, Pardo, Cebu City. Pwede ba? Sa ito ba sinuhang mangikipahayag? Pwede ba nga? Ang Biblia mo imong basahon para ato yung malauman, nga kanang imong gisulti tinuod. Kinag-istorya ka, makambasa ko dahil imo ram ng kuguling mong gisulti. Kung sa mga to na ako yung Biblia imong gipundok diya, ano niya basahan. Kinahanglan basahon ng Biblia, kanang imong mga sitas di pambasa, kinahanglan imo na ipakita nga manaadihagin ang sulat ng imong gisulti. Di ba? Kanang imong giingon. Tabag. Lagi mo na, wapa mo mga kuha. Nag-iisigot ka sa dyan, uno-uno, hanggang 14. Nga ang pasabuti mo, nga si Kristo diha na. Diha na. Sa wala pa, buhata ang kalibutan. Yun. Di ba tinaod? Di mo nang gisulti diha. Tinaod na. Tabag.
Sige. Tinuod na akong isulti kay suma sa The Art Argumentation and Debate, page 236. In public speaking, delivery from memory. Muna ako lang gi-memorize kay No. sa public speaking kay mabasa ta malangay naman. Dili yun. So kung panahon sa pangutan imong ipabasa akong basahon. Oo. So muna nga brother moderator, settingan mo brad? Rubin? Ha? Rubin? Ruben INC pagano? INC. Oh. Sa karon ang tubag nako nga sa Jan 11 sa wa pang tanang butang ang pulong diha na uban samahan. Sa to pa kinsa man ang uban masabot nga mo na ang anak mo si Kristo. Tubag ang pangutana. Oh. Ambot pa sabot, kamot na nimo. Diha na tungod kay ang pulong uban man sa Dios. Nagpasabot nga may Kristo na natong panahon na higayon na. Tubag, diha na daan si Kristo. So wa pa siya magpakatao diha na. Usa ka na kung sayo ang imong pagtudlo. Kay dili na maoy nagkasulat sa Biblia. Kay kung imuhang basahon yun, ilahos mo ng pagbasa nimo ngadto sa 9 sa maong bersikulo, ang kahayag sa kalibutan nagsingabot aron pagpasaylo sa sala ng mga tao. Kanang nagsingabot na ba na o wa pa? Sige. Tubag, Oh, kana nagsamot, umaabot pa. Oh, niya- Pero sawa kay umaabot pa siya, Oh. diha na siya daan kay makaingon nitag nagsingabot nga wala pa. So ano so na daan nagsinabot nga naa na gianda nga mo singabot moabot. So ang sang pade ka ng katurungan nga diha ng daan. Gusto ba kang masayod kay basahon ko ang Biblia dili kay sa istorya lang? Panahon sa pangutana Brad Nasyan. Hindi mo na, patiwasan ako. Oh. Kanang akong gisulti nga diha ng daan. Oh. Diha ng daan, no, matutpas mo gisulti nga diha ng daan. Tinuod na nga diha ng daan, pero wapay Kristo. So usang na sa pagkadiha ng daan. Basahon ako kung Pedro 1:20. Sige. Ano ni imong mabasa? Biblia niya akong basahon, ha? Oh, sige. So ka bungata ang kalibutan. Mayari ako lang yung di lang ko memorya sa manimo ko. Di ko ko memorya na. Ako lang ko no. Unang Pedro. Ano naman? Unang Pedro 1:20. Oh. Tingon ni Brad Efrain ang nasulat. Ako lihay mo ko, kay Biblia maging ako, di may kumustud sa kong gulingon, kay kung gusto itong gulingon, wa may klaro na ulang tinulbag di ba? Ang atong ipalutaw. Ay komentaryo pangutana. Ang atong Basa sa okay, ako masahon. Oh. Aron dyan imong saran. O, diha na si Kristo na ini. Pero dili existido nga may Kristo na. Oh. Ano man, unsay hinungdan, unsay nitabo sa akong pagkakasahon. O, dili. Sa 1:20. Sa unang Pedro, 1:20. Ganun ang akong basa, sa 1:20. Siya, gitaganan ng daan alang niini, bisan sa wala pa ang pagbuhat sa kalibutan. Apan niining kauhiayng mga panahon, siya gikapadayag na tungod kaninyo. Unsay nahitabo ani sa laing hubad sa Biblia, plano pa lang, isip pa lang, panunukala ng Diyos na magkaroong Kristo. Kailan? Sa huling panahon, sa pamamagitan ng isang babae. Yeah, muna imong pangutana. Muna, ang Oo. ato imong gingon. Ya, isistibo na Kristo, dili na tinuod, bakak na, imo. Tubag. Klaro na daan si imong gibasa. Oh. I will answer you using your verse nga imong gibasa. Nga diha na daan si Kristo sa nohuna samahan. O, plano. Sa plano. Mm. Sa to pa kay diha na nagpasabot nga existido na. Kay naa na. Kung sa may diha na. Plano nga isistido na. Magplano ka ni kaplitan ron. Tubag, klaro tubag. Kagbay. Oh. Na ba ng bay? Plano kung Na ang plano kanang plano gibuhat. O, niya, Sa to pa rin. may bay na. Matuman magina siya kay Matuman. kay ang ipamulong sa Dios matuman man. Oo, Ezekiel 12:5. Matuman gispiso nga nitong ha. Masa pagpatungha kung wa siya diha daan. Diha na ang iyang pagka-Diyos. Pagkatao wa pa. Ha? Yang pagkatao wa pa kay wa pa man siya magpakatao. Diha na niya pagka-Diyos? Diha na. Sa ato pa. Eternal. Ang kanang pagka-Diyos si Kristo, gibuhat din na. Wala na buhat na kay Oo, diha na naman. gudaan sa pagbuhat. Wa kay mabasa ang pagka-Diyos gibuhat.
Uyon ka ba nga si Kristo gibuhat nga Ginoo? O Kristo ang nagbuhat ang Dios? Ang pagkatao niya, mo gibuhat Dios 22 kama 36. Pero ang pagka-Dios, existido na daan, eternal, constant present, matud ba sa balaang kasulatan. Diyan na daan. Diyan na daan sa ang pagka-Dios niya. Diyan na daan. Di nga to si Kristo mo, wa man ang Dios. Ano ang Kristo? Kay matod pa niyo, wa may ngodia ang Dios paban sa Dios. Kay kung Dios sa Kristo to puno na duhay Dios yan ang hitabuha. Di ba? O sa Redios kay Una nga nung ingon mga si Kristo Dios yan, may Dios po siya. duha ka man naglahi nga pagkao mga pagka-persona, Dili na di. pero usarang kini sa pagka-Dios. One divine is one being. Nana sa one design ta, ako guman usara. Dili Klaro. na mo pagsabot mo da brother friend. Kay kanagod kanang ang mahal og ako usara, sumado sa imong sita sa gihada kanang Jan 30, Jan 30. No. Ang atong mabasa diya ko brother friend, dili man ingon anang katurungan na, di ako masawa ng Juan 10:30. Marok 5 minutes. So, ikaw na siya yag ya. Ha? Imo na sad 5 minutes. Sige. Imo na ito mga sige. Sige na mo. 10:30. Ako masawa na. Oh, sige. Imo na ng komentaryo. O kanang iyong 10:30, kini muni ang Oras na, Brad. 5 minutes. muni ang pahayag Sige, 5 minutes. sa ako ang 5 minutes. Ako di, imo relo ba? nga si brother friend nga 5 matod minutes. pa niya. Nga matod pa 5 niya. minutes. Kana ko nung Juan 10:30 ngayon nga ako nga mahal sara, nagisgot ko na sa pagka-Dios ni Kristo. Skin siya sa mono. Nagisgot ko na sa pagka-Dios ni Kristo. Aron siya nga mahibao, nining kamatuoran nga sa Biblia, dili kong istorya sa ako lang to gulingon kung dili Biblia kung basahon. Daw karon, akong basahon nang Juan 10:30, banakit pasabot niya. Dito, depend. Ingon niya kasus Biblia, matod pa ni Kristo. Sa 26, 27, ingon na ni. Sa 27, ingon na ni, friend. Ang akong mga karnero, nagapatalingog sa akong tingog. Ug ako nakaila kanila, ug sila nagsunod kanako. Ug hatagan ko sila kinabuhing dayon, ug sila dili dayon, malaglag. Ug walay bisan kinsa, nga makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Bito na. Ang akong amahan, ug ako, usara. Karon, kaya naghisgot ka man ni sitasa nga si Kristo Dios. Doon na ba ti Dios na basa ng sitasa? Ng nabersikulo? Wa. Di man ang Dios ang nagikan. Sa imong kuglingong, no? Na. Dito sila nagkayo sa tag-alaga, ni mga karnero. Why Dios ang hisgutan? Ikaw rin naghisgutan na. Ayaw inanapag pasabot ang mga tao, kaya mga tao na, mga pahamak. Kaya dili na tinuod nga imong gisulti. Imo raman na. Wow. Matupad ni Kristo, ang akong mga karnero, nagkapatilang kong tingog. Nakaila ako kanila, o sila nagsunod ka nako. Ang akong amahan, nga mo'y naghatag na lingari ka nako, labing dako sa tanan. Oh. Muna yung ni Kristo. Margo, ang akong amahan, ug ako, usara. O diha siya nakiusa na Britprin. Muna yung saktong pagpahayag ba, nga masabtan sa tao. Pero kanang imuha kong istorya nga, imuha lang, kilaw-kilaw na diya naway, ibasa, kurbida, ambot lang ka. Ug na pagkay tinuod na. Kaya ka na lang napita diha. Kaya ka na lang napita diha si Mugisulti. Nga matod pa nimo diha na, wala pa ginadiha. Kaya ang hayag sa kalibutan, nagsingabot pa. Hindi mo iinunan na Diyos. Naalagay siya pala mo sa Diyos, pero kay Kristo, wapa existido na may Kristo din ang kayo na. Kano saan na may tawag may Kristo? Katong gipanganak ni Maria. Kay mo ingwang sa ulahing mga adlaw, sa ulahing panahon. Oh, magkaroon ng Kristo. Di ba? Siyempre yun ba? Sa minuto. Oh, pero mula diha ba friend? Aron gyud nga magkalahutay ta. Nga hatagan taas nga kinabuhi sa Ginoo. Sundo na to ang kamaturan kay pasyente ko yan tas kinabuhi na tas kamaturan di kita maluwas. Muna ang kapaning kamote. Susiya nga ito ni Kristo. Kay ang kaluwasan gitulog ni Kristo kamo magtulog kaluwasan iguro man gimong musupak sa mga pahayag ni Kristo. Ang kamaturan ni Brepes kaluwasan matuto ni Kristo ako ang tutahan. Kinsa man ang musulod agi kanako siya maluwas. Susang pagi ang pagsud. Marto pa ni Kristo. Ug ako adunay ibang mga karnero dili sakop ininturila. Hinanglan ako silang pagadadon ug magpataling kung tingog aron sila mahimong usa ka panon ubos usa ka magbalantay. Yun.
ang katotohanan. Si Kristo mismo nagsulti para ang tao maluwas. Karon, mangutanan ko nimo, asa may kaluwasan ngunong gitudlo ninyo diha? Sa Iglesia Katolika Apostol Romana. Usa gitudlo kaluwasan, dehat ugani ko. Wa may kaluwasan gitudlo. Ulos mo na lang imo nga sa pagsupag sa kabaturan ng lasgot sa Biblia ini man tuison. Tuisa. Maglaruhay ta. O, di ba? Oo. Ano tinuod na? Oo. Bihla, sige. Tumaga. Wa pa, mungutan na po ko nimo. Sige, punta Ang na. oras lang ipabot. Ano? Ako? Oo. Sige. Yan na lang, bukti na. Dia lang kung bukti. Dari, ini. Yan na, angat. Salamat kayo, Brad. Na siya sa 40 na ni siya katuig sa ayon sa Iglesia ni Cristo. Niya, iligin niya og mga diskusyon. Unang pangutana sa imong pahayag sa aking kabarog niya pagka-Diyos ni Cristo. Sumala sa Pilipos 2:6. Yaning maong Biblia. Nga niyon diri sa maong pahayag. Kay basa mo yung gusto. Okay, sige na. Ada. Ako i-premises so sa pandi ko pangutanan. Ingon diri nga Christ, Pilipos 2:6, page 1229. Christ was truly God. Tarong kinis kamera. Niya. Sayop na yung pagkasulata nga, madawat kayo niyo? Christ was truly God. Oh. Dara. Christ Dara. was truly God. Sakto na yun sa'yo. Kana, sakto ka na sa Biblia. Sige. Oh, yun na, di ka special mo ito rito. Atong sa bayon. Oh, yun naman na ikaw. Atong sa bayon. Ha? Kanang pagkagad, anong imong atong nabasa diya? Bubagin na iyang katutubo, nag-God siya? Wa ba na siya boto sa Diyos parang himong God? Wala na buhata, yan na daan. Karog, basahon ako. Ay, sa panahon na ito mga daw. Ayaw lagi na kayo lagi. Panahon na pangutana. Matur pa sa 1 John 5:20. Unuan 5:7. Naningor sa unuan 5:7 ha. Unuan ato na basaw na. Unuan 5:20. 5:20. Sing Trinity man ang kuan kining city. Sare ko sa unuan 5:20. Itong tanawon, i-premise sa tori mga igsunan nga si Kristo ingon diri sa 1 John 5:20. Sa Griego ini ato ning ubab, the New Testament was written in Greek. Ingon diri nga Yesu Kristo autos estin o alitinos Dios kay in alitinos Dios. Ingon diri sa in English nga hubad kining this is the true God. Jesus Christ, this is the true God. Pangutana. Badawat kini suwat minis unuhan 5:20. Si Kristo true God. Pero ang tupad niya, kanang iyahang pagka-true God, katutubo pag gina sa sinugdan, uwa pa na sa gibuhat sa Diyos arong mahimong true God. Diyan pangutana, wa kay supak kini nasulat mo ni. Hindi na sulat kita ang imo man gibasa. Ha? Gibasa man nimo pero ang imong pagsabot katungod anang Santo, wa man tasa. kay supak dai. Ha? Na nabasa man dai ni. Oo. Uy, nakas Kristo matod nga Dios. Abilat sa kagwang. Dili oy. Sa gilay mo yun. Ano kitang bikton mo kunin patuhong ko mga taong ni Kristo sumasempayang. Oh. Hamay tuwalo kin payag Kristo kuno payag mo. Pangutana, sunod pangutana. Oh. Sunod pangutana, matod ba nimo sa Juan 10:30 nga supak kay Kristo nga ako ugamahan usara. Pangutana. Unsa ning pag-ausa? Sa pagka-Diyos dili. Ang atong gitubag nagkaiusa sila sa pag-alaga sa mga karnero katong mga karnero ang gihatag ni Kristo ngadto sa amahan. Unya. Ngadto kang Kristo. Ang amahan Diyos dili. Dios. Yeah. Ang amahan. Sa tupa, kay Diyos mga karnero. amahan, niya naasang anak, dawaton mo nga usa sa pagka-Diyos kay Diyos mga amahan. Dili, Ngano kitang dawaton no? Sa taba, ug imong dawaton depende kung baliw. Ang mahitabo sa Biblia, kamahitabo naman dohay Dios. Ang inyo budiagon pagsulti diha. Ngano si Kristo kanang imong Dios. Kaya ina magingin ba? Diyos Amahan, Diyos Anak. Ina mang baliktaron. Ang pangutanan nako. Anak sa Diyos si Kristo. Ang pangutanan nako, uyon kaman nga ang amahan Diyos sa Juan 10:30. Dawat ka di.
Ay, Sa 1 Diyos 30, Ang ang amahan Diyos. isa mo day. Nya kana ko karon. Na amang anak. O yun ka usas sila sa pagka-Diyos. Kay Diyos mga amahan. Dili, oy. Di na, di ka gadili na, magisigutan na nasitasan atong ibasang nagkiusa sila. Nagkiusa sa pagtimang ng karnero. Nguway makaagaw sa kinsa. Na mabasa sa 1 Diyos 30 nga. Nagatimas usas kung karnero. Huwag ka kasabot. Sa 30. Huwag ka kasabot. Nakasabot man kay kanang Diyos Kristo kay lakas buhay na nabasa tong Diyos, ha? Di ka na nahitong na nakasabot, di ka kasabot. Ang 1 Diyos 30, Yaro naman po. that is one divine nature usar sa pagka-Diyos. Dili, Sa mga komentaryo sa 1 Diyos 30. Dili. Na ba kaya lang Kisa may nagkomentaryo na, baby, tuwan ko. Away lain. Katolik ka? Ay Iglesia Katolika Ah, sa good. Dwellings Bible. Ay nakasura sa Iglesia Katolika na, dili kini mo tuwanak ng mga mini, ng mga propeta na. Sunod pangutana. Mabasa. Abi oras man? Ipangutana. Oh. Oh, ipangutana. Sunod pangutana. Ang mini ba gino? Kung dili Diyos Kristo. Mutuo ka? So, pangutana paminaw. Brad, INC. Hmm. Kining kinsa bang apostol from Matthew to Revelation nga ningon na si Kristo dili Diyos. Tabagang pangutana. Si Cristo de Leyos? Oh. Nga naman nga sulti bang lilidyos nga nagsulti naman siyang tao siya. Ang pangutana, wa ko mangutana ng tao. The answer is not responsive. Oh, dili. May specific questions. Kinsang apostol o propeta nga nagingon nga si Kristo dili Dios. Dilay, ang kamotuoran ay nga Baga. si Kristo dili Dios. Muna'y kamotuoran. Ako ipakita ni mong kumtunan nga si Kristo dili Dios. Di ha? Kana, tubagong ko ng imong pangutana nga si Kristo dili Dios. Atong pasahod. Sumala sa nasulat ha. Suwas na nakasulat sa Biblia Oh, nga si trando. Kristo dili Dios. 5 minutes. Dito, mata pa ni Kristo. Apan karon, nagtiyuha kamo sa pagpatay kanako, sa pagpatay sa tao, nga nagsugilon kanino sa kamatuoran, nga akong nadungog gikan sa Dios. Nawa. Yeah. Kini ang nagpamatuod nga si Kristo, dili na magkinabuang Wa man ay mabasa ang pangutana, Mr. Moderator. Lagi, paskila ni Wa matubag ang pangutana nako. INC ni Moderator. Ang pangutana nako. Mo ingon man ang mga apostol nga si Kristo dili Dios, gigibasa naman kayong tao siya. Wa ko mo taway problema tao kang sumahang Katoliko mudawat ng tao sa Kristo. O kamo. Ano mudawat. Pero Dios po. Diyos sad, buhay Karon. nature. Sumana ka sa Biblia, ang tao di man pwedeng himong Dios. Ugan Dios pwede himong tao. Asa man ang puturan lagi kaninyo? Tubag. Sa mga Ang propeta. ang wala may laing ikaduhang persona sa Santisima Trinidad nga na-incarnate nagpagkatao si Kristo ra. So nisulob siya klawas aron siya manlansang aron makita sa Karon, Jerusalem. ang- Mudawat ka na dili. Ang hubad, Di mudawat ba ka na? ang hubad Nagpagkatao dili siya. Trinidad. Ang Dili, hubad wa ko mo pabarog Trinidad. O lagi ba, kay tulo ka personas man ka, mo na kita og Trinity sa iya. Oh, Trinity. Trinity. Pero arit ng Kristo ang sentro na to. Si Kristo nagpakatao. Kay karon kay tulo ka personas man, ang butong ni pasabot kay tulo ka personas man ng Trinity. Kisa ba personas diyan, kahibaw ko po sa personas? Sa yun kaya na, kinalitin mo na. Lagi sa malagi. Ang persona, ikaw mo nangungutan Oh. no? Intellect and will. O niya sa na. Adunay salabutan o kabubuton. Oh, nasa man na siya? Na persona. Personas? Oh, na sila mo di na mahubad sa ubang Sa mga personas na nanay, makita Intellect mo. and will. Makita ni mo. Immaterial being. Ha? Immaterial. Oh, na Dahil ang physical. Eh, matira being man, nga natatlo man na sila. Anang espiritu ng Diyos, pwede ba na, imong kahakuhan. Ang amahan Diyos, Sorbe. 1 Corinto 8:6, ang anak Diyos, Hebreo 1:8, ang amahan mismo ningon, Diyos ang anak. Ang Holy Spirit Diyos at buhat 5:3-5. Wala yung oras ba? Kanang Napay Hebreo pangutan na, 1:8. Kanang Hebreo 1:8, kanang imong ingon nga, Oo. ang imong trono o Diyos, magpabilin handos kanturan. Sayop na, dili. Kasi may insulti na. Natural, ang ginoo, minumo, ano? Gisulti Diyos na. amahan. Gisulti na ni Pablo, gikutlo na dito sa Salmo. Pero, 40 Imo na, sir. Imo na po. Isang oras, Brad? Kung nang Sigo, unong asa minuto na, na, imo na po, Brad. Pabarog mo 5 minutes? Oh, 5 minutes na po. Oh, 5 minutes, kaya panguta. Oh. Ako, ano yung 5 minutes? Iyan na po. Ako may nangutan na. Niya. Yan na. Kuha. Wala ito tubag. Oh, ikaw na po yung mutana. Di, man ako nangutan na. Siya na po yung discuss. Di, ako na siya mapahayag og 5 minutes, si Kanstan. Niya, so siya na siya mangutanan ako. 3 minutes siya lang, brother. Ha? Para mo bora. Ha? Oh.
Yan na. Dre. Salamat iyo sa pagtubag sa tong amigo nga INC sa kapunuang Diakono. Diakono po ka, brother? Ikaw? Siya? Sila? Di ko no. Kire. Di ko no. Siya. Tinaw klaro kayo nga kung pangutana mga brothers and sisters, mga viewers, o mga record mo nga ang pangutana sa katapusan nga kung dili si Kristo mo'y Diyos para nila sa INC, isang Kristo na dili matuod ng Diyos. Kinsa mga apostoles nagsulti nga si Kristo dili Diyos. So gitubag niya tinaw nga wa matubag niya kay iyang tubag tao man. Why problema ng tao kay ang Roman Catholic Church nagtuo man ang si Kristo matuod nga tao. Na sa wa sa magpagkatao diha na si Kristo daan. Muna si Kristo duhay kaniya the perfect divinity and perfect humanity of Christ. Una nga both human and divine. Naman na sa panudlo sa simbahan sa Trugad and Truman. So muna nga Itulo na sa una na kong examine kanina. Pwede na oras ako pa rin mutana karon. Sa sunod na sa akong mutana primero ko kanina nga sumala sa Holy Bible Contemporary English Version sa Pilipos 2:6 nag premise Christ was truly God. Tinuod ba na mo dawat siya? Tinuod na kinasulat ko. Wala. Kanang truly God. O, klaro na. Kanang truly God. Kaya diha ay sa habit 3 minutes na habit. Anya, gisundan ako siya sa pagpangutana sa 1 John 5:20 nga gigamit ko ang Grigo nga pertimbog ata ni kay the New Testament was written in Greek. Iso Kristo autos estin in altinos Dios. Jesus Christ, this is the true God. Sumpa na di siya. Sumpa nasulat mo ka. O, mo na nga, kaya nasulat, matud ba ni San Pablo sa 1 Corinto 4:6, kailangan nakasulat sa banal na aklat. Huwag mong bawasan ang aking salita ayon sa Panginoon. Jeremias 26:4-2. So, ibig sabihin mga kapatid, kapag magdagdag ka sa banal na aklat, condemns anyone who changes even one word of the scriptures. Revelation chapter 22 verses 18-19. So tinaw kay mga pangutana mo nagluad sa buruganan sa kung pinanggang gaatbang. Pero akong gipaparong nagpabilin nga si Kristo matuod nga Dios. Kay niuyom sa Christ was truly God. Truly God. So niri lang napita nga akong negasyon. Yan ingon siya kaganina nga sa akong presentasyon mga brothers and sisters nga matud pa niya nga ang Iglesia Katolika wa magtulos kalawasan ako tong hinumduman yang gitabi. Ang Iglesia ni Kristo ra. Klaro kayo nga sa iyang gi-argumento nga false argument nga naman ang simbahang Katoliko nagtulog sa kalawasan kay naay ebidensya namunga og mga balaan mga santos. Unsa man Mga santos kalawasan. Kaya malangit ka ni na santos na. Maluwas na. Kana bakak gina. Klaro kayo. Kay og muhisip kag santos. Sige, Kanang mga santos. Unang gitawag nga mga balaan. Bernas yan. Imo na po. 5 minutos. Ang kanang mga santos ba friend? Imo na po. Kung imong sabton ka na, gitawag nag mga balaan. Muna yung pangatana. O muna dili, akong kansi mo ba, gipasabot nimo ang kanang santos. Mga balaan ka na. Ayun. Matod pa nimo, kay ang mga balaan to na langit. Natural na langit doon. Karon, kung mabasa nako nga si David nga patriarka, usa ka balaan. Basaha sa usa ka mangutana. Ha? Basaha sa usa ka mangutana. Sige, atong basahon. Pero atong masayran yun. Ini nakasulat sa Daniel. Daniel ba? Salmo tayo eh. Ha? Salmo mo ka. Daniel. Dala ko na. Ika pa ha? Ay, ito na. Proceed na sa iyong pangutana. Si Daniel, usa ka balaan. Nakatauhan sa Dios, pinili sa Dios. Pero matod pa niya, nagpabilin ang iyang lubong hantod karon nining adlaw. Nagpasabot mo pa si David mo sa kasangit. Niya pa sa lubong.
Wa pa'y santong sa langit. Uy, nung sa may taon. Ha? Pero kamoy mo musulti lagi. Kanang inyuhang mga argumento nga tuanan na yung mga santo sa langit. Oh, sige. Dako maging bagkakon na di man nakatuhuan yun. Ang tubag na ho. Tubag. Biblical yun, tubag. Sige. Brother. Tubag na. Brad, ala na lang. Ang tubag na klaro kayo sa pinadiyag sa Esnobijes. Nga dito sa laom sa altar sa Ginha's Langit, adunay mga kalag nga gipang martir. Nga nagampo alang sa katawan din ni Siyuta. Sa ito, adunay ng langit. Gipahayag sa balaang kasulatan. Na, Biblia. Nagampo. Hindi sana Kristo, pati nga pero simbahang katoliko, naanay na langit. Sus, Brad, sa Biblia, Saan pumunta na? sa Biblia, dili na mahitabo nga itugot. Kaya ang kinay Biblia, God, mo man ay magtudlo ko sa kamatuoran, sa alang sa kaluwasan pinagi sa pagtuos tao. Oh. Dili man guni pwede, Brad, nga inyo hangatagan mga argumento, ngayon anak. Pumunta na. Oh, nga to'y panimuto anay mga santo sa langit. Oh. Pero si David, usa ka patriarka, balaan, matod pa diya sa Biblia nga atong basahon sa Daniel, nga ang iyang lubong nagapabilid hatod karong adlaw. Na siya lubong pa. Wa pagod Tubag, sayo na kayo na. Si David, wa pa siguro gani nga nalang ito kay grabe ito ka pansix. Awit say sutso. Babae batanon dili mahihap. Iyang anak si Solomon, uno hari 11:13, 300 ka buhok. Puyo-puyo, 700 ka buhok asawa, uskalibo na. Suliwat to siya sa amahan niya, pero ang simbahang katoliko ni silent sa kalag niya. Kasasala, Daniel? Dili David ba? Dili Daniel. Solomon to. Si Solomon lagi, dili Daniel, Solomon. O nya, Solomon to anak ni kinsan ni David. O nya, ningon ka kanina nga usa sa mga si David na usa to na balaan. Wa man mo balaan niya kay ang mga taong ulagon mapukan man na man sa panultihan Proverbio 31:3 og sa Sirach 47:19 mga pukan ng mahitungod sa kaulag. So silent ang sibahan mahitungod sa kalag ni David. Pero ang sibahan katoliko proven gyud nga adunay nga balaan nga santos. So pangutana. Sindros di man? Di man makahao mga agong mga argumento, Brother Friend. Kaya ipugos man din mga si Kristo ko Diyos di anang kitabuan. Nga si Kristo nagtudlo man nga siya tao siya. Ang mga apostol nagtudlo niya po nga tao si Kristo. Muna na kong pangutan na diya, may tuhan na ito kita ba o kato ba mga apostol o si Kristo mismo nagsulti? Kanong iniugod? Suma sa pahig ni Kristo nga ang mga bakakon nga mga propeta nga mao magpahisalag sa dagan kana natuman gina suma sa kita dinhi. Ang pangutana nimo? Ang pangutana nako tinuod ba na nga di man na tinuod bakak man na pulos na imong gipahayan. Dili gid baka kong ipahayag kay sa pagkatao sa Kristo matud pa sa balaang kasulatan wa bili parehata. Pero sa pagka-Dios sa Kristo wa ka kahatag brother nga si Kristo dili Dios. Wa magkatag hangtod karon sa ato pa nagpabiling tinuod ang misulti nga si Kristo matud nga Dios nga imo paging gidawat sa Filipos 6 Christ was truly God. Tinawanan nga record. Wa nimo hisabti lagi nga ang akong gisulti nimo kanang giingon diha nga God is truly God. Dili man na. Dili man na katutubo nga sa sinugdan siya nahimo ng Dios. Yeah. Nahimo na siyang Ginoo o Kristo tungod kay kanila sa gibuhat sa Dios para sa iyang himaya. Na day Diyos mo ang mabuhat. Basahin ko na ko, makabasa ka, pildi ko sa debate nga ang Diyos buhaton. Uyon, ginikin sa Kristo Diyos. Ginoo ba? Si Kristo gibuhat o Ginoo o Kristo suma sa Biblia. Ningong gibuhat na pagka Diyos ato ba? Mutuon na kada yung Kristo Diyos pero gibuhat lang. Wa man na yung Panginoon mo gunanggol sa English. Mo lagi nga. Tagalog. Di mahitabo nga ang iyang pagka-Diyos buhaton nga diha existido na daan. Sa wa pang kalibutan sa Kristo siya na diha na daan. Wa lagi diha. Kay og diha pa na may magsingabot. Juan 17:5 si Kristo uban sa amahan sa wa pang sanlibutan. Di ang pangutana sa ato pa Dios Kristo. Diyos ka matuod kay wa nimo mahatag nga Kristo dili Diyos. Karon kung basahon nako ang kanang Dios di pwede himong tao. Ang tao dili pwede himong Dios. Sige basa. Uyon ka.
nga ka na nasiyop kasi mong pahayag. Basa sa usa ka mga na. Iyong ka mga Your question is hypothetical. Si Kristo God Diyos. Direct matutunan questions mo. panahon sa Mr. Moderator. Direct questions. Ang imong pahayag, anak man, mo man ay nahintap Basa sa pahayag nimo dito. Ezekiel, iba. Ito, Iba ano ko na? Ezekiel 2:28 na. Diyos, Diyos. Kini ang pagkatao ni nga dili pwede mahimong Dios ha. Diyos. 28. Dos. Sige. Dito. Anak sa tao, umingon ka sa prinsipi sa tiro. Mao kini ang giingon sa Ginoong Hiuba. Tungod kay ang imuhang kasing-kasing ginapataas ug ikaw miingon ako. Mao ang usa ka Dios. Ako nagalingkod sa lingkuranan sa Dios wala sa kadagatan. Matod pa. Bisan pa ni ana, ikaw tao man lamang ug dili Dios. Bisan ikaw nagpahamutang sa imuhang kasing-kasing, ingon nga kasing-kasing sa Dios. Tubag. Pwede ba? Tubag. Pwede, dili. Kanang paminaw, ang akong tubag na, ang imong gibasa, sakto magabasa nimo. Pero ang pagpasabot mo ay problema. Wa mapustos sa pagpasabot. Paminaw sa, kanang Old Testament imong gibasa, wa pa mas Kristo ng panahon na, ang i-adresa mo ni mas Kristo. So, that is a logical argument. Old Testament ko Ang na. ato diha, Tinuod na ang Diyos dili tao. Wani mo to kay di Kristo. Ang atong gitukoy ang tao. Ang tao nga ugtag ta tao karang di kami mon Dios. Ang pagkatao ni Kristo uwahe, diha na ang iyang pagka-Diyos. Sabihin mo sa wa pa magpagkatao sa Kristo, diha naman siya ang iyang pagka-Diyos. Muna pagkatao, muna duha niyang nature, both human and divine. So, wa na magasambog ang pagkatao pagka-Diyos. Both pasabot na mga ang tao ni himong Diyos. Hypostatic union ka na. Naghiusa pero nag-iisa pero hindi nagalo-halo sa usa ka persona. Muna siya nga wa magkasambog. Nag-join pero wa magkasambog. Muna nga ang hanay dia. Si Kristo patunga sa tao ug sa Dios. Oh. Muna katong danan ni Kristo. Patunga si Kristo kay Dios man. Unsa man? 1 Timoteo 2:5. Patunga sa tao sa Oo. Dios. 2:5. Unsa to? Si Kristo Jesus Kristo nagpatunga sa tao ug sa Dios. Siya manubag sa tao ngadto sa Dios. Siya magtubos. Nindot ni advice ang moderator nga ang 1 Timothy chapter 2 verse 5 2:5. nga usa lang inyong tigpatilwala ang tao mo si Kristo. Sayo na kay na ang tubag na 1 Timothy 2:6. Ambot pasabot nga siya mo tigpatiwala sa tanang katawhan, tali sa Dios naman sa iyang pagpanubos. Manunubos mo si Kristo. Asa mawas sa manunubos siya. Naas Biblia sa Mateo 1:21 sa Hebrew nga pinulungan, Etsimo Yesua kihiuyo siya. He will receive his people from their sins. So pa ka na nga manuluwas si Kristo. So saan pa kilo si Kristo ang tao? Pinagi sa Kinsa? kasayon ano kanang wa pa ka mahibawa na. So saan pa kilo sa Kristo ang tao? Tubag. Oh. Aron pagpasaylo sa mga sala sa Marcos 2 City Camajis. Unsa lagi na unsa gibat kay para ang sala mapasaylog unsa man niya? Pinagi lagi sa yang usa ang napasaylo sa pinagi siyang dugo sa Yun, nakaroon hay man na. Episo 1:18. May na. Oh. Karon unsa hay man Episo na. Hay man na ang gitubo si Kristo sindo ko. Basahin ko naman. Asa mabasa? Na Biblia Episo 1:18. Pagkadako sa grasya sa Dios nga napasaylo ilang sala gumikan sa dugo nga bililhon ni Kristo 1 Pedro 1:18-19. Karon. So, pinausa, without shedding of blood, there is no remission of sin. Hebreo 9:22. Dawat ka na? Okay, unsa Tinaw na. Karon nasulat pa na. Okay. So, muna nga, importante kayong dugo ni Kristo. Karon. Okay, kung di siya malansang, away dugo nga maagas. Yun. Sa ato pa, ang dugo niya, Uyon kayo. nakaambit siya siyang inahan. Yun. Si Virgin Maria. Yun, karon. Kaya wapas Virgin Maria, muna si Virgin Maria, instrumento sa kaluwasan. Sige lang. Si Kristo, principal si Bior. karon. Mudawat kaya yun siya na? Ala karon. Karon. Kay matud pa nimo ang pagpasaylo sa sala.
pinagay mo sa tubos sa di Kristo sa dugo. Hay man ibutang di Kristo tong iyang tinubos. Gas katuloy ka. Ang tinubos niya? O, asa butang? Ano sa dos na turatos langit? Ha? Di maihap ang nalangit pinadiyag City 9. Sa to ba ang gitubos ko to sa langit? Isa po tubos langit. Di, pag magtubos, Oh. automatic na langit man na Ang siya. sa to pa, why nabili nun yuta? Ang kanang mga tinubos. Ang nabilin sa yuta, ang lawas sa akin, lubong na god. Nasa Ecclesiastes 12 Sa to City. pa, nangamate. Natural. Our bodies will turn to the dust of the earth. Pas. And the breath of life will go back to God. Na, lubong. Mo nang Pero lagi, ang pangutan na diha, ang katong natubos sa dugo ni Kristo, asa man ibutang sa Dios. So, wa pa sila sa langit. Dila, sige, ako kang... namatay individual judgment. Tinagsang hukom. Brother, iba ko si mong punto nga wa pa mo'y tinagsang hukom. Ang simbahang Katoliko, base sa Divine Revelation sa Biblia, sa Hebreo 9:27, in ipso instante mortis, a very instant of it. At inikamatay sa automatic hukom yun. Nanay na langit, nanay impero, nanay purgatorio. Di kita mga kasilan. Nanay, ipinisay na lang na. Ha? Matang pa sa Hebreo 9:27. Ha? So, sang pagi ang tao mamatay sa makausa, pagkatapos ang paghukom, ay lalalitin na na, ay lamasigod. Lamasan man yung mulami. Nyag binasya bagor. Lamasan yung sumadri sarap. Kolosas 4:5-6. Kinamatubang sanbol. Tinimplahan yun ang pagsulti yun. Tinimplahan. Nagkinanglan mo kang namati. Dasa pagsabot ng iyong musulti nga. Masabot. Gihubad man ako. Kanang presa ka. Dili ay. Sige. Sige, pangutana. Pag abot sa alod ng hukom, balik si Kristo ni sa kalibutan. Kung saan man paghukom niya sa mga tao ang buhay, ang buhay patay, o kat magkasala o di nga, tuan naman sa langit. Nindot yung pangutana. O wala tao dire. Di, doon tubag. Ang mabili, magkasala na lang. Di, ang tubag, nga ang judgment, duha na kaklase. Sa wala pa na mahitabo yung pangutana, naman na sa 2 Timoteo 4:1. 4-1. Na balik si Kristo. Susili. Ay, peha. Pasado ko. 4-1 ha. Buhat 10:42. Unang Timoteo. 2 Timoteo. 2 Timoteo. 4:21. Atong pasahon. Sa samtang ngita baka mo parehong bug tubag siya pangutana sa kauban ng mga iglesia ni Kristo. Ang moderator. Mga ni Kristo ano, di tao to sa langit. Dili na may maabdan ng buhi sad. Mga Na may maabdan ng mga buhi. magkasala na lang. Dili ang Basta Biblia, basa. Makuhag basi. Kana. 2-1 ha. Ito Timoteo 2-1. 2 Timoteo 4:1. 4-1. Kana. Tara. Adala. 4-1. Sige. Sa atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus nga mao ang magahukom sa mga buhi ug sa mga patay. Ug pinaagi sa iyahang pagpadayag ug sa iyahang gingharian ako tugon kanimo niini. Klaro na mo na yung judgment. Ang pulong Sakto na. iwali ang pulong may kahigayunan ka. Di Oo, matut ba? Oo, wala. Tinood na nasulat ya, Brad. Tinood na. Basta ho. Tinood lagi. Bakat ba? Yun na nga, muna judgment. Muna nga, ang uban, adunay buhi na abdan niya, adunay siya uban nga, kitunan langit na purgatorio, nga impierno, kanang na magkalag sa purgatorio, mahuas man na padung sa langit. Munang duha na, lugar, kahimtang, nga langit ug impierno. At ano sa paghukom? May nauna na din sa alos hukom? Nana, general judgment, mapil po sila ka general man. Na may individual judgment, tinagsang hukom. Lagi ba? Sino may tinagsa? Wa mo anang particular judgment. Nasa Hebreo 9:27 o Sirak 11:26 na hukman ang tao sa makausagyot. So, sa ikamatay, mo nang nanay hukom na mo ang membro de sa Iglesia ni Cristo dai. Na nangamatay. Hukman na yun, ha? Na nangamatay. Asa man ay magkalag deron? Pinigiyo. Yang ang kalag. Ang kalang, tayong pilit si Sambo, sa yuta.